Ay, kadali lang no, na, na i-share sa inyo nga uh, good news no. Ikalipay ni sa mag-asawa nga madunggan ninyo ni. I Request po ni nila nga uh, unta pahalipayan ninyo sila. Nga karon, unang-una nag-gather ta na good news. Ngun sa Biblia, unang-una bago ko mato sa good news, unang una, -una ko ang bad news. Singon mo sa Biblia kay ang tanan na kasalaw, nakabsan sa himaya sa Dios. Nga nga karon ang Dios nagbuhat og impyerno para sa makasasala. Nga nga karon na ilistahan ng Dios sa mga tawo nga moadto og impyerno. Ingon sa Biblia sa pagpadayag 21:8 ingon dito ah, apan ang mga mahadluko na mga dili matinuho na mga dulungtana, na mga mumumuno ang mga diwa, ang mga bigao na mga diwatahan ang mga magsisimbaw, Dios Dios ug tanan nga mga bakakon makaangkon sa ilang bahin diya sa linaw nagdilaab sa kalayo gasupre nga mao ang kaduha nga kamatayon. Mo diay Dako o gamay nga sala imong nabuhat sa atubangan sa Dios, nya kun dili ka maluwas mintras buhi paka ang imong kalagi sa Dios sa linaw nga kalayo nga giandam niya para sa mga makasala. Ug kasagaran sa tuwa mga tao, nakasulti na, na taog bakak. Tama? Kung sige nga mga bakakon makaangkon sa ilang bahin dia na sa linaw nga nagdilaab sa kalayo ga supre nga ay kaduha nga kamatayon. Mo nagitaw na tuog bad news, no? Nang tao pag may impyerno siya, sa walay katapusan. Puring ani karon. May higugmaon ang Diyos. Higugma ta sa Diyos singon sa Biblia sa Roma 5:8 apa ng Diyos nagapakita siyang gugma ngani kanato nga samtang kita makasala pa si Kristo namatay alang kanato. Ingon si Mingon ng Biblia, apa na dunay tulong ang nagpamatuod sa langit ang amahan, ang pulong ang balaang espiritu, ug gining tulo usa. Wa tulo ka managlain ng persona isa ka Dios. Ang amahan gipadala niya si Jesus gilalang sa balaang espiritu. Si Jesus Dios nga nagpakatao niya si Jesus diri sa kalibutan perpekto, wala kasala, walay wala laing tao nakabuhat niya na si Jesus lang. Kay nga naman tungod sa pagka Dios. karon, Si Jesus nagabuhat og milagro ni katabang sa mga tao, wala kasala pero gilansang sa krus tungod sa ato mga sala. Ingon sa Biblia, siya nahimong halad sa sala sa tibuok kalibutan. Sala nimo sala anak ug sala sa tanan tao, Gyan ko ni Jesus namatay siya gilubong og pagkahuman sa tulo ka adlaw tulo ka gabi. E. siya. Pero sa Biblia, bago siya nabanhaw, ang iyang kalag bayad sa silot sa ato mga sala dito sa impyerno. nga naman para matubos sa niya kumpleto sa impyerno, tulo ka adlaw ug nabanaw gabi pag-usab. Bupasabot. Ang atong sala bayad na sa Dios, ang kasilot sa atong sala bayad sa Dios, pero dili para nang automatic ang tao luwas. Ang pangutana karon unsa may gipangayo sa Dios nga atong buhaton aron maluwas ta? Sa Biblia niya, sa katao nang utana sa, sa buhat, 16, 30, 31. Nang utana, isa katao siya, huwag may nalakay nila sa gawas, huwag may ingon. Mga sir, unsa ang kinahanglan nga akong buhaton aron maluwas. Nang utana, ang isa katao, kaya po, ka, Apostol Pablo, kay Silas, ug si Paul, ug si Silas, mitubag, ug sila, tuon ni Ginoong Kristo gikaw maluwas ug ang imong panimalay. Bu ingon ni Apostol Pablo, ingon ni Silas, aron maluwas ang imong kalag kinalan kinahanglan mo, mo tuon ni Ginoong Hesus Kristo nga mao'y makaluwas kanimo. nimo. Bupasabot, nga isalig nimo nga to ka Hesus ang imong kaluwasan. Nga naman, ingon si Asus ako ang dala ng kamaturan ug ang kinabuhi walay si bisan kinsa makaado sa mahan gawas kanako babasabot walay si bisan kinsa makaado sa, sa langit gawas ang tao musalig nga ka Hesus ingani manggod sa Biblia ang hinungdan kanon dilit na malangit ang atong mga sala pero ingani karon angon sa ginawa ng mga sala nga mao'y babag nga dilit na malangit. Sa gino, Christ, so salig nga malangit mao nimo sa Ginoo Hesus Kristo salig kanako nga naman ako na ni angkon para kanimo ni si, bayad sa silot sa mga sala nga sa impyerno nabana pag usap tuhi ko og ka Bupa sa buta, ang kaluwasan, pinagi sa pagtuo, pinagi sa pagsalig ni Jesus, dili pinagi sa atong pagkabutan, dili pinagi sa pagbuhat o mayo, dili pinagi sa pagtuman sa mga sugo sa Dios. Nga naman, kay unang-unang, walay tao nakatuman sa mga sugo sa Dios, sanang na tanakasala sa Dios. Gawas ni Jesus. Ikaduha, ingon ang Biblia, walay maayo gawas sa Dios. Pwede ta may mong maayo atubangan sa mga tao, pwede ta may mong buutan atubangan sa mga tao, pero atubangan sa Dios mga makasasala ta, mo nang kinala na tumo salig mo tuo ni Yesus, kay siya ra takos di kahimutan sa mahan nga mibayad sa ato mga sala sa impierno og nabana pag usab. Nasabdan? Mo sabot ang kaluwasan pinagi sa pagtuo, pinagi sa pagsalig ni Yesus, dili pinagi sa pagsimba, dili pinagi sa pagpangalagad sa Dios, dili pinagi sa pagtalikod sa mga sala nganuman. Kaya sa kapila pa ka mo simba, mangalagad pa ka sa Diyos, makasala hapon ka. Wala ko nagsugo nga ayaw pag simba. Kaya nagsimba ko ako nagasimba ko katulo sa usa ka semana. Nagabasa ko sa Biblia kada adlaw, kamot ko nagbuhat ug maayo mangalagad sa Ginoo, pero kada adlaw ko makasala pud sa Dios. Mao kaluwasan gisalig na ako ni Jesus nga moy ni sa akong mga sala. Pero kada ganan sa tu mga tao, mingon jud ang kaluwasan nga dipindi sa binuhatan. Mana ta ang kaluwasan dipindi sa atong pagkabuutan. Pero sa Biblia, sa Episodo 2:8 bingon dito kay tungod sa grasya kamo nang aluwas, pinaagi sa pagtuo. Grasya lamang sa Dios nga maluwas ang tao. Kung mutuutan ta ni Jesus. Pero sa Biblia, ug na dili sa inyong kaugalingon. Wala ta naluwas sa atong kabuotan nga man, Dili ta mga nakasala ta sa Dios. Tama? Ingon ang Biblia, ang kaluwasan kini ang gasa sa Dios. Wa Ang kaluwasan di ay regalo sa Dios kanato. pasabot kay regalo man ang kaluwasan ang regalo, ang usa ka butang pagirigalo na ang katunang hatag sa regalo mo ni bayad ni anak. Tama? O sa ang Dios may naghatag sa tung kaluwasan nga regalo, ang Dios nagbayad sa tung kaluwasan. Siya namatay gilubong nabanyo, kino, na banhaw pag usab para luwasunta. unta. Mo nang sigino kompleto na nakong bayad imong kaluwasan, salig ka nako to, kanako og luwas ka. Ngayon sa Ginoo ang sa episo 2 bersikulo 9 bingon sa dito ang kaluwasan dili sa mga buhat basta na dunay tao nga magpasigarbo. Kasagaran sa itong mga tao, may unang daan, nagasimba man ko, nagatabang man ko sa uba, nagapangalagad man ko sa Diyos, buhutan man ko, wala mo kapatay, yung tao man ang malangit, sud ko. Usahay, paminan na ito, buhutan ta. Tinuon na siya, kung ikumpara niya, mga kaugalingon sa uban, mas buhutan pa ta. Tama? Pero atubangan sa Diyos dilita, may yung buhutan, nga naman yung unang ginoo, ayaw pa makak. Pero halos kada alaw na makak ta. Tama? Yung karon, ingon yung unang higugma ang yung tao, sama si mga kaugalingon, pero usahay, nagapanaway ta, nagapangaway ta. Usahay, nagapanlibak pa ta. Tama? Mau nengok segino, si saling karena aku tuh, karena aku ayo si membinu hatan, kayak gue nengino, pas hidung gini menggini kanan, perusahaan naga tubak nata satu kanan, naga supak nata satu menggini kanan. Mau nengok segino, dilih kamu luas si membinu hatan, kan teman? Ang atung binu hatan, ang hinung dengan rumah impian nota, kayak kan teman atung binu hatan, gil tita tungut satu binu hatan. Sama, mau nengok nala tuh musalik nih Yesus, ngomong ini bayar saat tuh mengasal nggak nabuhat. Kayak naik saat si Yesus semangat tahu naga salik kan iya. Sahuan tres disisais sumala sehingga si ni pastor yang saya ditua Ng Kaya ang kayang Dios na igugma pag-ayos sa kalibutan nga siya mihatag sa iyang bugtong gipakatao nga anak si Jesus nga nahimong halad sa tibuok sa tibuok kalibutan. Pero unsa aron si bisan kinsa nga nagato diha kaniya, dili gayud panaduna na sa Gino, ang imong sa Gino, di malaglag pa naduna nay kinabuhi walay katapusan. Mo pasabot pagisalig ni mga tutanan sa Ginoo ang Hesukristo ang imong kaluwasan ning sa Ginoo. Dili jud malaglag pa dili maimpierno pa kay naman siya na impierno para kanato tulog adlaw tulog gabi sa nangyaang kunya tong sala dito sa krus. Bagus sana banaw. Pero ngani ng Ginoo. hapan aduna na kay kinabuhing walay katapusan sa imo sa adlaw nga imo siyang saligan sa adlaw nga imo siyang tuwa ningon sa Ginoo luwas unta ka nang adlaw hangtod sa hangtod nga naman nabuhi ko para sa si imong mga, mga hangtod sa hangtod ug maluwas ka nasabdan nato daga na mag example ha sa dang gilansang si Jesus sa krus na sa kauban gilansang pod duha ka tao bali sila tanan kabo kun kao ang kauban ni Jesus sa Biblia makawatan to no nya ang tao pagilansang sa krus Ngani karon pa ang tao gilansang sa krus death penalty na. Bupa ang tao, pag-i-death penalty na, dakuha ang sa na buhatan na. Bupa katungang nga mga tao, dito ordinaryo nga mga kawatan. Pero ikaduha kawatan ni ni Jesus, ikon siya gino, hinumdumi ako sa diya nga ikaw nag-aabot na sa mga harian. May kugbitubag si Jesus sa pagkatino, dako may nga na kanimo karong ikaw mag kanako ka na ako sa paraiso. Bupa sa batang kawatan sa krus, giluwat sa gino. Pero dili sa buotan nga tao, kawatan gud siya. Di sa ordinary nga kawatan nga mangilansang naman sa krus. Ikaduha po, duha na po siya panahon para magbuhat pa og maayo. Kay dinaog niya sa krus patay na siya dinha sa makasimba pa, dinha sa makatabang sa uban dinha sa makapangalagad sa Dios, sinabot siya mabautismuhan. Pero giluwas sa Dios. Nga naman si Jesus, si bisan kinsa nga nagato diha kaniya, dili gayud malaglag pa naduna na kinabuhi, walay katapusan. Mo pasabot dili ba kakon si Jesus katong kawatan sa krus. mihangyo sa Ginoo nga naipagtuo nga to kaniya nga si Jesus ray makaluwas kaniya giluwas dayon sa Dios say e nga naman siya ay nagbayad sa kaluwasan atong kawatan sa krus namatay gilubong na o pag usab para luwason siya og misalig ng kawatan sa krus giluwas ni Jesus asab na to Unang unang sa Biblia kitang tanan makasala. Ikaduha, ingon sa Biblia kun ka maluwas may impierno imong kalag. Bo pasabot, mas importante pa imong kalag sa kalibutan kanaman. Pag may ka sa hantud na. Tama? Ikatulo po sa Biblia, ang ginoon na higugma kanimo para luwason ka gikan sa impyerno. Ngayon sa Biblia, si Jesus na matay, na nabanaw para kanimo para maluwas ka. Pero ngon sa gino ikaw pat, na kinalan mo, musalig ka mo, muto ni Yesus, na siya lamang ang makaluwas ka niya mo, kaniya hang, hangtod sa hangtod. Di lima, nga ang kaluwasan niya, pag muto ka walay katapusan, dili temporaryo yung kaluwasan, dili bawiyon sa Dios kay regalo man, sa dagi siyang gituhan, anak-adlawa automatic, hangtod sa hangtod, hangtod, luwas na ka. Kung niya anak adlaw kami to ko sa Ginoo. What if maka di ko na di na ko makasimba pa? What if na bisiko. ko? What if niabot ng panahon nga nagpamilya na ako, nagbantay na ako sa kong mga anak? Luwas sa bagi ko, nga wala ko simba, simba Pero yung sige no, sa adlaw nga mito, ka luwas ka. Ay katong gawatan sa krus, wala ka simba, pero luwas ka hapon. Wala na bautisman, pero luwas gapon. hapon. Kaya ka ano man, ang kaluwasan pag ni Jesus nilipin lagi sa pagsimba. Pero yungan, yung karon luwas siya, wala ka simba, mito ni Jesus. Pero namatay ang iyang lawas dito sa krus. ano naman, nakasala siya sa iyang lawas, nga dili pa luwas. Kung kung makasala ka sa Diyos, diri sa kalibutan, kay makasala ang mga ka, daadlaw, di ba? Ang Diyos, musilot ka nimo, diri sa kalibutan, sa imong lawas. Pero kung isalag na nimo sa ginoy mong kaluwasan, ang Diyos na nibayad sa mong silot sa impyerno para sa imong kalag, huwag na ba na pag-usama yung imong kalag, aduna na na'y kinabuhing, walay katapusan. Wala ko na ingon nga, walay. Wala ko na ingon nga, walay konsekwensya sa imong mga sala. Ang konsekwensya sa imong sala, silot sa mong lawas pero ang silot sa mong kalagang Dios nagbayad misalig ka luwas si mong kalag kinabuhing walay katapusan unya kun tay mangutan na unsa sa kun tay maabot ang mga panahon nga nakoy kalaban nga tao naglagod ko sa kalaban nga tao napatay na ko siya pero misalig na ko sa ginoo karong kadlawa, mituo na ko sa ginoo karong kadlawa. Pero kung sa ginoo, ang kaluwasan regalo man sa Dios dili ba wiyon sa Dios? Ingon sa ginoo ang kaluwasan, ingon sa ginoo, kinabuhing walay katapusan sukad sa adlaw nga mituo ka, dili juga ma impierno pa bob sabot. Tinudang sa sa Dios, ngay mong kalagluwas gihapon kanang katungkawatan katong sa krus dako pud ang salangan na buhat. Di sa ordinaryong nga kawatan, kigilansang naman sa krus pero luwas gihapon. Kay e naman tanan klase nga sala bayad sa Dios. Sala buhaton pala bayad na sa Dios para sa si imong silot sa impierno. Pero ingani karon, kung unsa kadako imong sala nga mabuhat diri sa kalibutan mao po kadako imong silot nga madawat diri sa kalibutan kay katong kawatan sa krus dako man yang sala dako pud yang silot gilansang sa krus that penalty Lupa sabot kung makapatay kag tao pwede ka mapriso pwede pud ka ma death penalty tama pwede ka magantos sa prisuhan tama ngano man kay nakasala kag dako sa Dios pero ang nibayad si sala, si sa imong sala sa impierno ang Dios man misalig ka luwas ka aduna kay kinabuhi walay katapusan nga ay nga ni karon usa ka sitwasyon, diba? ba? mga tao diri sa kalibutan nga himong Na Nay na mga tao diri sa kalibutan nga wala kaanto silang sitwasyon. Wati bang ang usa ka tao nga mituo si ng na si Ginoong Kristo, niabot ang panahon nga nahimo siya magiluanon, nagpakamatay siya. Pwede ba bagyapong malangit ang iyang kalag? Pero kung si Jesus, ibig si sabihin kinsa nga na kaniya, adu na na, atong adlaw nga misalig siya, adlawang kami nga mitu kani Jesus, kanang adlaw na naka, nakabaton ka o kinabuhin, walay katapusan. Bapos sabot, kung maghiko kang sa katawang nga mito na ni Jesus, ang mapatay na lang niya, ang iyang lawas na lang. Dili ang iyang kalag. Bapos sabot, ang iyang kalag, kagirigaluhan, mas kinabuhin, walay katapusan, hantod sa hantod, luwas na, din na ginawa, mawala pa. Pero nga napakamatay siya, ka naman, gihimo sa ginawa, magulaan nun, yung kinabuhin, ano, kinabuhin. man kaya nagpabadlong siya pag-ayos sa Dios, Gisilutan siya pag-ayos sa Dios, Muna ko sahay, kung hindi mo maantos, pwede mo magpakiko kang sa katao. Pero kung misalig na ka sa Diyos, di mawala, na, walay mong kaluwasan, nga naman yung sa ginoo. di na juga malaglag, papanin mong kalagaduna na kinabuhin, walay katapusan, sukat sa adlaw, nga mito ka. Hindi nga ni karoon ng pagtuni, gino, so, Yesu dili di lika tunga. Di lika, di lika pwede mo misalig sa gino, Yesu Christo, pero ang katunga, mga binuhatan ako. Di lika maluwas, nga naman kada adlaw makasala ka sa si imong binuhatan mo sa si Ginoo saling ka na ako diri tanan naman ako ang takos si kahimutan sa mahan nga mahimong halad sa si imong mga sala og nibayad sa si silot sa si impierno kadili ka takos mo bayad nga naman impierno honon ka kay makasala ka ug siya na pag usab para luwason ka man dapat imong pagsalig sa Ginoo 100% nga to ni Jesus. No? Kung nakasabot mo sa kuwa, kung gusto mo ninyo hangyo ng gino, kasama sa gibuhat sa kawatan sa krus, kung adlaw ang ito siya, ni hangyo sa o giluwas siya sa Diyos. Bupasabot, karong adlaw mismo, pwede niyo madawat ang regalo sa Diyos, ang kaluwasan, kung imo ang ampuan ng Diyos, kung imong hangyo ng Diyos na nakipagsalig, kanina, kung kaniya lamang kami to, ang mga makaluwas mo. Sunda ko ninyo mga, mga gusto nga, mga tao nga nagatuo ni Jesus, sunda ko ninyo sa pagampo. Isip nga pagampo ninyo ni ang Ginoo nakabalosan ninyong kasing-kasing ug luwason mo sa Dios sumala sa inyong pagtuo sama sa gibuhat sa kawatan sa krus. Si sunda ko ni Ginoo ang Hesus. Ako makasasala ug ang ayan tungod sa akong mga sala. Pero salamat, ikaw na matay, gilubong ug nabanhaw pag usab para sa akong mga sala. Luwas ako ug tagaay kinabuhing walay katapusan. Ang ako ang kalag. Sa pangalan ni Jesus. Amen. O kung misunod mo ana ang klase nga pag-ampo ingon sa Ginoo, kung naoy pagtuo kaniya sa danihangyo hangyo mo sa Ginoo, Ginoo luwas ako. Ingon sa Ginoo imong kalag aduna na kinabuhi wala katapusan, girigaluhan na sa Dios. Tama ingon sa Ginoo. Di na nabawi ang panako ingon sa Ginoo, di na juga malaglag pa sa matong kawatan sa krus. Tama? Ingon sa Biblia, 100% nga kamong kalag luwas na kung mamatay ka. Mo na kitawag og ebanghelyo, mo na og gospel sa English ba. Mo na sa Bisaya og maayong balita ang ay mong kaluwasan nga lisod dinhi kaya buhaton pero gibayaran sa Dios para kanimo giang niya mong sala o gibayaran niya imong silot sa impyerno na banaw pag usa mo no, regalo ko na kanimo imo siyang gituhan imo nang dadawatan karong adlaw luwas imong kalag pero kung makasala ka diri sa kalibutan mubayad ka sa imong mga sala diri sa kalibutan silutan ka sa Dios mo dapat magbuhat kag mayo para panalanginan ka sa Dios mo buhi pata amen Salamat sa inyong pagpaminaw. Mora daw minsay. Ug mao gi request sa mag-asawa para sa inyo. Ug dako na nga regalo niyo para sa lahat. Salamat. Salamat. Salamat.